no! Oh no! Ati. Sus Ginoo. Hinay ka nag-inom nun. Gamay na lang Ginoo na kwarta. Saan o pagpangatarungan ni ng patek at kasaban ko na usawa ni. Ingno lang ako to. Giamot na ko sa kauban ako na matyan. Para makakuhan ko to niya. Waton lang ako to. Asa naman ning tawhanan ning ganiha man wala makauli. Hapon naman kaayo. Bantay lang gining tawhanan nig muuli to. Wala na goy to sweldong habilin. Nahurot na siguro og inom-inom. What? Nahibalo bigin na siya og maginom-inom wa na kwartang habilin bisa gamay. Paso na ko ning tawhana, bantay lang gini nako. Patay ang asawan at pasan may noong yati. Sugat na nun niyo. Nayati na. Apasan na nung kuha na kong asawa. Sugat na minuon mo yan eh. Ang animal ay patarong-tarong pa. Aron dili ingnon nga nahubog na. Wala siguro ni sweldo ay nahurot na siguro. What? Paano niapas man ka nako? Nga, makatuod mo kong uli ng balay. Oh, nga nang Sagot guwapas kang- ko. Nga naman guwapas ko. Magbuti ka. Makatuod mo ko niya. Nga nung magkapasapas pagyog ka, mura kag Ay, hingapas ko kay nahubog na ka. Ambil ang sweldo ni ma. Kay, ganihan akong pinaabot ng kwarta nga akong gamiton. si sweldo. Sweldo pa di karon dili man. Kay Sabado biya ron. Naunsa man kang. Nah, Mo na kay nahubog asa kay naman. nibog memory ay. Ambil ang sweldo yun. Ambil. Ta, naraw. Mana akong sweldo ha? Oh, kasa. Oh, nara, kompleto na. Kompleto. Nga nang ka ni Raban. Yung may kumpleto, dako man kayo nagkulang o. Kompleto man muna. Ano kumpleto? Nga kulang man kayo na Kulang. Sakto lagi na siya lagi. Kaya Kay sakto, nga kulang man nag 700. what? Asa man karon ng kuan kulang? Ilan ni kulang na? 700. 700? Dako pa man kung nagkulang Lahi pa nang imuang gikuhaan og inom. Oh no! Lahi pa nang 700 nga kulangan. Dili manggod, nanay manggod na siya kani. Mao na akong adlaw nga ana siya, iya. Kani siya mao na ang kanang para. Bana ko. Wa man ko yung ubera na god. Usa ka gamaya na kayo ani. What? Sakto ra na pila ra may unsa na may hinuong ka ng Kay giunsa man dai nimo ning uban ani? Ito'y na kong beer lagi, gamay. Amo po ko kay kuan manggod nga nang maulaw po tadi tampo ba? Mao lagi na. Tampo-tampo lagi kag inom-inom, ya wala na mabilin nga kwarta. Maigo pa gud na Kuno na oy, sus. Kasi okay. Si kuan bitaw okay naman siya. Kinsa? Wala manggod. Ano ba okay na? Dili na okay sa kuha kay gamay ra kayo na. Kana okay na siya kay sus ano na. Unsay okay? Okay nga gamay ra kay habilin niya okay lang gyapon. Ano na siya? Unsay ana? Unsay ana na siya? Okay na lagi na. Kay Dili lagi okay na kay gamay ra kayo. na pila raman ng okay na siya oy. Aw. Ikaw good. Basta ha. Sakto na ba na? Basta ha unya. Di lang ta magmahay kay siluhan mo pud unya.
What? Naging semana gisiruhan ko karon siruhan ya pong kuron. Ay, siruhan yan. Yung kwarta gamay ka igrinit niya. Dili ka siruhan. Uy! Bahala ka diha ay. Unya ba unya? Bahala ka diha. Bahala ka. Dati na. Tulog na lang taan ni siguro ani. Yo! Shout out day ko ni Ruina de Los Santos nga na nagpuyo sa Bulacan, Manila. Og shout out po ko ni Danilo de Los Santos. Og shoutout ko ni Agnes Sumili og ni Jason Sumili. Sa nakakita sa among video, please like, subscribe og i-hit ang inyong notification bell para updated mo sa tanang video.